We are broadcasting live from Teleperformance Cebu IT Park, no? Miss Annabel, akong co-host karon gikan sa DYMR Radyo Pilipinas ang kauban. Miss Annabel, this is our first time, no, na nagkapihan kami dinhi sa Teleperformance Cebu IT Park because they're hosting our episode for this week. And Teleperformance is the global leader in outsourced omni-channel customer experience with over 44,000 employees, no, all over the Philippines. Ang ato ang topic for our episode karon is all about Women's Month celebration. So we have guests from the Department of Social Welfare and Development, Region 7, and ato ang guest na ako tayo paabot, no, from the Provincial Women's Commission to give us updates on the status of women, no, dinhi sa region, dinhi sa Cebu Province, and of course a representative from Teleperformance to give us a briefer about their women's welfare programs na i-initiate sa private sector ni nato, no, na kanang participation in Women's Month. So kini si Rachel na siya gikan sa Philippine Information Agency. Of course, kuyog akong kauban gikan sa DYMR Radyo Pilipinas, si Miss Annabel Agrosas. May buntag, Miss Annabel. Mayong buntag, Miss Rich. Mayong buntag sa atong mga suking tigpaminaw sa Kabisayan ug Mindanao ug sa atong mga televiewers. Ingon man ang ato ang mga followers sa ato ang Facebook sa PIA. Kung doon na mo yung mga pangutana, pwede ra mo comment diha, no? Niya pasahon lang unya sa inyong mga pangutana tungod kay manindot kay atong paghisgutan. No? May kalabutan sa kababayenan. Okay, nun niya Miss Rich, no? So, ato ipaila-ila na to ang kauban karon sama sa gingon ni Ma'am Rich ganihan, give me nagpahimutang first time diri sa Teleperformance, no? Power nindot kay dinhi may gala unya niya dinhi mismo ang manager sa human resource sa Teleperformance, si Ma'am Mary Dyan. Good morning, ma'am. Unya kauban pud nato ang gikan sa Department of Social Welfare and Development, si Ma'am Daisy Lord, ang Social Worker Officer 3, no, sa Women Sector Focal Person. So, good morning ninyo, ma'am. Good morning, Oo, no, nya, paabot na lang kami sa Annabel from the Provincial Women's Commission because we also invited Ma'am Hedda kay siyang po'y makahatag sa unsay mga estado karon, no, isa po ilang gi-initiate sa PCW kabahin sa mga programa alang sa kababayenan. But for now, we will start our discussion, no, with Ma'am Daisy sa DSWD, no, Region 7, especially since nagsugod naman ang Women's Month celebration, aduna na tayo nakitang daghang activities, no, but for DSWD siguro, ma'am, a little backgrounder lang sa pagkakaroon kabahin niya itong celebration for Women's Month, and of course unsa may ato ang mga initiate din sa DSWD nga mga programa alang sa mga kababayenan. Ma'am Daisy? Okay, may buntag sa tanan. Labi na gid sa atong mga tigpaminaw. So karon nga tuiga 2019. So mao gyapon ang atong gigamit nga theme since 2017. We make work change for women. So kana siya nga theme gituyo na siya nga hangtod sa 2022. No, since 2017 nga mao na siyang theme para gyud nga makit-an gyud nato ug unsa ang impact kun may kag change ni work ba gyud ang ato ang mga changes nga gi-initiate para sa mga kababayan. So pag ato ang whole month gyud ang ato ang celebration since na gi-declare magini siya nga Women's Month o ang first week nato gi-declare pod siya o Women's Week. So first week of March. So natay mga gi-initiate ng mga activities, una natay posting sa to ang mga streamers sa tanan nato mga offices, satellites, mga SWAT offices para nga mapaaghat nato gyud nga kita di ay ang department, ang agency sa DSWD na atay pagpakabana kabahin sa kausa sa mga kababayan. So naatay 1 billion rising nga gihimo po diha sulod sa ato ang opisina para nga ma-aware pod ang tanan nga may empleyado sa DSWD. So gigamit nato ang ato ang Zumba na every 3 o'clock every day, no, para sa mga kababayan pod nga healthy bisag nagtrabaho ta. So pagka
karong 25 sa ato ang Monday, so naatay Women with Disability Day celebration. So gituyo po na siya nga ang mga kababayan kung may issue sa mga kababayan, so kung walay disability na naka-issue tungod kay babae ka, so how much more kung naa kay disability. Welcome mo Hedda, no? So itong paipunon din sa mga Hedda. Naklaro yung tanong Doon pa niya na atay gitawag ma'am sa initiate nato sa ato apod nga offices, ato ang gitawag nato og Purple Your Corner or Station. Gi-contest na nato sila nga pag-awhag nga bisan og sa ato ang mga offices mapakita nato nga di ay ang month of March. So atong mapadayag nga para gid sa mga kababayan. So natay Purple Your Corner yang awarding nato. So natay mga divisions, mga sections nga ni join. So nindot kayo very purple gid kayo ang color nga nakalanlain ang mga design, ang ilang mga creativity napakita gyud. Ang awarding nato karong April 1 Monday. So diha nato mapakita nga di ay ang mga staff sa DSWD naapod sila gitawag nato og ning collaborate pud sila sa ato ang kausa as focal person. And then ang culmination nato karon nga sa interagency ni siya sa ato ang sa region composed of mga mga sa other national government agencies na may culmination sa March 30 sa UP. So diha pod na tay tulo ka resource person. Ang ato ang resource person, ang champion sa women's advocacy, Miss Teresa Fernandez, ang Lahug Pilipinas, and then me as focal person on family. So mao po na and women. So ako po usa sa resource persons, and then for community na resource person nato si Dr. Rodora Bukoy sa PCWC. So mao lang na siya ang ato ang mga gi-initiate na to. Other than that, natay collaboration from other mga NGOs, natay 1 billion rising ato yung March 8 na tanan nga mga diri sa Cebu province, dito na to giheld sa Capitol ang 1 billion rising that day. Thank you kay Ma'am DC, no? Before nato mo proceed sa atong discussion, we'd like to welcome si Ma'am Hedda Largo, ang ato ang executive assistant, no, from the Provincial Women's Commission. Kay amo ilaha man, no, ang sila man ang nag-handle sa mga women's welfare nga mga programa dinhi sa nag-implementar sa Cebu Provincial Government. So later on atong pangutanon niya si Ma'am Hedda, no, kung unsay ilahang mga updates gikan sa PWC. Okay. Ang uban magod min sa Annabelle PCW. Nabali. So karon ako rin padayon ni Ma'am DC, no, o pangutan na Ma'am DC. How about so far Ma'am DC, unsa man ato ang mga programa nga gihatag, gi-offer sa DSWD when it comes to women? Kung naatay statistics also Ma'am DC kung pila ka buok babayi na ang natabangan o nahatagan og assistance, no, sa DSWD. Okay, so ang DSWD as a lead agency in poverty reduction, natin gitawag og gi-initiate nato nga core programs on poverty alleviation. Mo na 3 core programs da Kalahi 6, diin ang atong community women. Ato silang part sila sa ilang gitawag nato og development nga maka-participate sila in decision making sa community. So mo ni siyang Kalahi Seeds. In fact, awarded ta pagka 2017 ang DSWD as God Champion tungod kay naatay participation sa mga kababayan o kalakinan nga 50-50. So dili pud pwede nga pulos na lang pud babae. Kung dili mo itag equality 50-50. So ato ginang gi-ensure nga naatay mga kababayan nga mo appeal when it comes to pag-decide ug unsa nga project diri sa community dapat naitingog sa mga kababayan. Kay mo itog infra, it could be nga dili makit-an sa uban nga mga sektor nga di ay dili siya fit sa ato ang mga kababayan. Pareha nang magkuantag puso niya bugat day kaayo atong mga bata o mga kababayan dili
kayo mo fit sa ilang na parts gid sila. Second na atong gitawag og Sustainable Livelihood Program, SLP, diin ang atong mga kababayan nga dili lang nato gibutang ra sila sa four corners sa atong wall, kundi napod sila skills and capability nga kung tagaan lang sila opportunity nga ma-enhance ang ilang skills, pwede sila nga mag-business. So other than that is the Pantawid Pamilyang Filipino Program. Through family development sessions, ma-appreciate nila ang ilang leadership nga that ma-develop sila o unsa ang ilang pagyud nga kakayahan when it comes to community involvement. Na mahimo silang parent leaders, mahimo sila nga di ay pwede silang respond to certain issues. So other than that, naatay gitawag og mga sa ato ang Women's Center sa Haven Center for Women, tanan nga mga ato ang na-abuse nga mga kababayan na agi-shelter na to diha, na sila psycho-social, na sila kanang life skills, gitrain na to sila, and then skills training, capability building, para nga kung nawa sila sa ato in that period of time, inig-uli nila, pwede na sila mag-engage into livelihood, pwede nila nga makatabang sa ilang kaugalingon. So, nasa tayo gitawag og women in especially difficult circumstances. Sa kato ng mga abused women, sa physically, emotionally, sexually, and then katupong mga exploitation ng mga victims of human trafficking as well as kanang mga armed conflict. So services na nato nga diin ug sa ilang need, matagaan sila sa ato ang assistance to individuals in crisis situation. So kani siya nga mga programs and services ato gini siyang gihatag para sa mga kababayan, ilabi na gyud pagtan-aw sa ilang mga issues. Labi na gyud ka ng mga disaster. So, kung tanaw na to, kung ingon ka na atay disaster, dili tanan pareha o panginahanglanon. So, manang naatay gitawag og dignity kit, nga gi-include gina nato nga naatay napkin, na ay uban nga mga need o hygiene kit nga makita nato nga unsa ang need na sila CR nga accessible sa ila, dili nato patuog layo kay prone man sila to any abuse. So kana palandaan gilantaw gina nato nga i-protect nato ang atong mga kababayan para gyud nga dili sila ma-abuse pa gyud. Okay, so daghan pa kay tag kining angayong paghisgutan mga pangutana nato sa DSWD nga maoy kanangingon natong nag-una no sa kanang paghatag o mga kaayuhan alang sa itong mga kababayan. So, dili po, ato pong ihatag ni Ma'am Dyan no, ang Human Resource Teleperformance. Diin ko sa mga dako man ni kayo, no? It's a call center, di ba? Daghan kayo ang unsa may mas daghan ang atuabang mga laki. Kaya mamatoy giingon, no? Kay ubalihon din yung WM, mampun di ay siya, no? Women, men, no? So, Ma'am Dyan, kumusta man ang atuang mga kuan dili, ang atuang mga female employees, no? Or unsan po inyo mga programs nga gihatag ninyo sama sa DSWD. Ma'am Day. So for teleperformance across all sites, sa demographics, across all sites of teleperformance for Philippines, 62% are actually women. Yes, and here in Cebu, we have about 6,000 employees combined for IT Park and Insular because we have two sites. 62%, no, 72% are actually, 72 to 75% are actually women. So we have actually more women than men in teleperformance for Cebu. For the activities, we recently just launched the International Women's Month. So there are actually several activities that we've done on the site, and actually across all sites of teleperformance. There were several programs that is specific for women. Yeah. For Cebu, we have done the self-defense classes for women. So we invited martial arts and jiu-jitsu mga instructors to teach our women for self-defense
Yes, we held it last actually Friday. We have makeup tutorials for women. Yes, and then we currently are actually doing across all sites the Women Empowerment Workshop. This is actually a 7-module workshop that is designed for our women employees. This is delivered by our women leaders. So some of the modules would actually include vision setting, critical thinking, time management. So our agent levels can actually join as well as supervisors. So it will help them grow to being in the leadership position for women. These are some of the activities. Kanindot day, no? Thank you, no? Miss Annabelle, 62% is the population sa women in national. National, yes, But national. here sa Cebu, it's higher, Yes, no? it's 72 to 75%. 75%. Yeah. The classes kaninyo habang hinahatag ng mga tutorials, kaning self-defense classes and the workshops, these are all offered for free sa inyong employees. It is for free for all our employees. So, meaning to say, dili ta pwede maka-avail sa Annabelle kay. But it's a good kaning, especially self-defense classes kay murag module ni ang kinahanglan, no? Nga ano, especially for call center employees kay ang shift, ang schedule, Miss Annabelle, ang oras sa paguli, they are more at risk ba, no? Sa kanabitang mga ingon ana nga mga incidents. So, balikon lang nato niya si Miss Dyan, Miss Annabelle, kay I think napapud kay laing pangutana. Ari na punta ni Ma'am Hedda kay ang TC, ang ilang commission kay mao magini ang nag-handle no for directly for Cebu women in Cebu province. So Ma'am Hedda, mangutana lang nino unsa may status nato karon sa may ato mga programa ug ang mga status sa mga kaning kababayen-an dinhi sa Cebu province. Okay. Unahon na to ang, klaro ba? Yes. Sige Ma'am Hedda. Unahon na to ang status sa atong mga women. Ngayon ko majority but about 50% of our women are already aware. 50% or even more are already aware nga doon ay serbisyo ang Cebu province for women and children. Kaya sa pagkakaroon gani, wala yung adlaw mo labay, nga wala may kliyente nga mag-report nga some sort of violation of their rights, like violence. So kagahapon na the other day na so it means nga silang tanan, even those in the far-flung municipalities, kahibaw na sila asa modukol kung dunay mag-abuso sa ilaha. So, manay number 1, the status is more than 50% of our women and children are already aware nga naay mulaban nila to protect their rights. Kaduha, so, unsa ka dito magkaduha po na? Ang ato ang mga programa nga gihatag no Yeah. sa commission. Ang atong mga programa, doon nagyutay upat ka major programs. Number 1, kanang protection of the rights of women and children, of which sa una palang panahon when I first started with the PWC in 2009, we started only with advocacy to let the people know nga only ilang rights. And when we feel nga kahibaw na kadaghanan nila, kahibaw na silang rights, kanya they started coming to the office for assistance. So, labi na kung it entails violence against women or children. So, misugo na yun ang implementar. We provide legal assistance, psychological, medical, sa mga biktima. And then, we assist in filing the cases in court kung ikinahanglan. Like, for example, we have evidence and then that will support the case. Kunya, ang biktima, interesado yun, kanang porsigido nga i-pulso ang iyahang kaso to protect her right. So, ato ng tabanganan, as early as 2011, naanatay mga bata nga atong rescue of which
atong ipa-eskwela ang uban ng graduate kasi yun na ang atong status. We are still helping others. Even ang katong the very recent one nga while dili unta to sa Cebu province ang biktima katong nahitabo sa Lapu-Lapu. But the Provincial Women's Commission through Vice Governor Agnes Magpali, who is the co-chairperson of that commission, we offer of 200,000 kung doon na lang makasulti, hain, or unsaon pagsikop ang culprit. And now, nahibautan na sikop na, but suspekto nga na, so it is not up for the NBI to establish kung sa hitabo ito. So yun na ang atong paglaban sa atong women and children. Now, sa atong susi-susi, ang ilag ang gipasanginlan ngano nga dunay mga children nga ma-abuse, even blood relatives or neighbors makaapil sa pag-abuso kay sige sila mo ay tagtumod. Ang ilang pasanginlan is poverty. Ang kapobrehon ko, no, financial poverty, I mean. Although wala ta nito nga financial poverty yun ang hinungdan, pero poverty lang ihapon, maybe moral poverty, poverty of moral values, pero ato nang isakyan para wag yun rason. So the provincial government is now into implementing livelihood development programs sa whole province. Not only for women, if there are men nga gusto nga magpatudlo among tagluhan, because ang mga kalalakinan nga atong mahatagan o kaalam parte sa livelihood will redound to the benefit of the women and the children. Diba? So, sa women, natay duhaman ni or two-prong pa, duha ka parte. Dunay short term, dunay long term. Kaning short term, mo ni ang kanang amorag labor intensive kay ang atong mga women mo trabaho, so we teach them how to prepare banana chips kanang sayon imaligya ba samtang nag-atang sila sa ilang mga anak sa eskwelahan na sila ibaligya para mahalin, so dili mausik ilang oras, and ang kwarta nga ilang ihatag sa ilang mga anak dili padulong sa multinational institutions kay mobalik Manila. So walay mawala, mas abanti patana. Banana chips, siumay making, kaya ang uban dili na lang mauli, ibat na itong mga mama nga nag-atang, magbaw na lang sila bilang kanon, or ang uban na ay nagdalang pusko. Parisan nila silang siumay, nguyong, or even chorizo. Basta food processing, ato nang itudlo. Depende sa ilang gana. Now, there are also groups na himbaw na sila anak, so gusto sila mo venture into other trades as soap and candle making. So ato sa lang itudlo. In fact, only last week, ang akong team dito sa Mandawi, 2 times dito sa Mandawi, kaya doon ay nagpatudlo soap and candle making. But mutudlo sa tao ka na panahi. Kay bawmanta nga simple lang kanang mag-upan magtuon ato una atong round drug making, kay kulang pa gani ang ato ang produkto sa mga sakyanan nga pupalitan na. So we have one which is making good sa Compostela and Toledo. Basta daghan na taala o province-wide man atong scope. Namo ni ang short term. Napay lain depende sa ilang pangayoon. Kana case-to-case basis. Pero ang atong long term, kaning atong pagpa-eskwela sa mga anak sa ginikanan nga medyo na sa ubos ang kahimtang kabos, below the poverty, living below the poverty line. This is our Paglaom Scholarship Program nga atong ihatag sa mga anak sa priority, anak sa nagkabungtang pamilya. Ang kaning ato ang paglaom ni Hedda, dugay na nino nga gi-offer? No, this is only 2.5 years. Bago pa ni siya. Okay. We started in the second semester of 2016. At alang ni atong mga
kabataan nga na bilong sa pamilya nga nagkalisod-lisod. Like, for example, pareha sa uban namong mga kadaghanan sa among mga beneficiaries karon, kuhan ka ng nagbuwag ang gilikanan, or maybe children of solo parents. Katong wala mahidayon nga magka-kipon ang iyang papa o mama, and it is now only the mother nga nag-atiman niya. Katong mga victims of violence like rape, sexual abuse, economic abuse, etc. Kaya naaman good tayo kung dili lang ako isulti somewhere in the far municipality din sa atoa nga gibiyaan dyan ang tibok pamilya kay ang papa nakuyog sa lain, ang mama ikuyog sa lain. So what will happen to these poor children? So, murag abandonment to siya. Oo. So atong gisaw karon may na lang kay graduating ng eldest. So hopefully silang upat mabirag yun na sa taas with God willing. Kaya kinahanglan mo yun na Ginoo diha sa tunga para madala. So yun in fact nahimugso nini atong September 2016 because some months pa na ay mga tulo ka estudyante sa laing municipality in the other side of Cebu na sadli nga gitangtangan og scholarship. For what reason? Siguro political, because that happened right after the elections. Nagilak ning tulo ka bata. Dito ni padulong sa opisina ni former board member Gigi Sanchez. Si Gigi Sanchez did not was at ikanda rin sa niya pag tumag ang mahong panginahanglan kay magkakadaghan di man sa mahimog tulo rin atong pa-eskulahon mahuhug man na kung marang class legislation ba kung maghimot ang balaog na para ras tulo. So misaka siya sa office ni Vice Governor. Then the Vice Governor called for me. At siya, saon man ni nato heads. Kung nga, ma'am, pwede mahimo na ito, ma'am. If there is somebody who can propose a resolution sa sanggunian, nga mo sponsor ta og mga bata nga ingon ani ang kahimtang para dili mo mahog nga katura sila gipabura. So that started it all. Kung siya asa matagwarta yung kung nga sa ako sa PWC, ma'am, napatay balansi nga something like 1 million kanang sobra-sobra sa mga unexpended balances ba. So muutoy among gitigom and we started with only 143 students. That started it all. So the following year, si Governor na impressed sa mga programa gidungagan og 10 million. So we had 567 the following year. 567 scholars. And nindot pa na resulta kay ang among mga graduates, we had more than 10 cum laudes. Gikan yun sa ito pa, which goes to show nga ang ato ni kabataan, pwede din sila mo isip kung na sila problema. So, ipon another 10,000, so that made it 10,000, 10 million. So that made it already 20 million. So for this year mo ni yung budget, Ma'am Hedda, ang 20 million. So pila ka scholars? So we now have 1,375 scholars. Not counting those who graduated na. Okay. Mo pa ni ang incoming. No, more than okay. We will be selecting again something like between 600 to 700 students for the 20 incoming school year. Which will be in June. So okay. So na po another round taon niya. Actually na close na ang recruitment. But we will start now selecting. Nagtanaw lang ni kano sa kay amo pang gitalitan na pilas kada lungsod para doon ay equitable distribution of scholars. Okay. So murag maayo kay ni nga balita, Miss
Annabel, no, gikan sa 143 karon na natay 1,375 na gi-offer ni sa ato ang commission, no, Provincial Women's Commission para sa kaning unsa ni giunsa man ninyo pag Ang privileges ani sa atong scholars, sa atong beneficiaries mauni, they will be given free tuition fees. Okay. For those who are in public schools, na dili pa considered as kanang pareha sa mga state colleges and universities nga doon na sila free education lang yun. So, kato community colleges nga nag-collect pa kay wapat sila nakapahili sa CHED o ilang naman. So, they get recharge tuition fees. Una itong bayaran. But for those scholars who are enrolled in private schools, ang mudawat pang hapon lang. Pero, to a maximum of 10,000 pesos. Ang sobra, ilan na kay kaysa ato pa, kung na sila naka-enroll ani, it means to say nga, naapod sila gamay nga makita. Only, they belong to those who are below the poverty line. And in addition to the tuition fees, we give each scholar 1,500 pesos monthly subsistence allowance. Because mag-unsa man ang free tuition, kung Ako'y makaon. ang bata dili maka-eskwela kay way iplete pa daw sa eskwelahan, di maka-eskwela kay gisakit ang tiyan kay way di pamaha, or way ipalit o project di na lang eskwela kay mauwaw. So compute na mo yun maayo nga daghan ni referral nga kini siya nga amount sakto-sakto, of which morag sakto ra kay wa may nireklamo. So they get 7,500 pesos monthly subsistence allowance for the whole semester, provided di sila mahagpo. Bahalag 3, basta diling gitmagbo. Bahalag 75, basta walay 74.9. Wala 74, mao na. So, nga naman ni nato yun nga, di juta masugot o na mahagpo, because we are using the people's money. Dili na to usiksikan, kay gikan na sa singot sa atong katawhan. So, kung hatag ni nato sa usa ka beneficiary, kinahanglan mo exert siyang input nga di siya mahagpo. Pero wala siya obligasyon, ma'am, after graduation. Wala siya obligasyon nga mo bayad o balik. Wala, we do not charge that. Pero amo lang gi-instill sa ilang dughan nga this should also help. Because makahuman sila og college kay gitabangan sa government. So, it would also be very good unya satisfying to note kung sila mismo kung gasto ba silang manghod, gasto ba silang silingan, ingan anak. Okay, so maayo kayo moral responsibility. Moral responsibility. Okay, balikan ka na mo niya, ma'am. It's kay magdaghan kayo ang mga impormasyon, no? Balikan na ko si Ma'am Dyan, no? Katubang daghan man jud ang mga babae nga employees ba. Pero doon na ba yung mga kaso, ma'am, nga na-abuse na nato ang mga kababayan? Very rare that we have cases, but yes, if we do, of course we assist them accordingly. So HR as well as our compensation and benefits team helps out in assisting our agents or our employees if they become victims of this. Of course, we have the violence against women, for women and children leave. We have actually several leaves that are allocated specifically for women, like the Magna Carta, solo parent leave, because we actually have a lot of solo parent women here. Most of the populations are actually solo parents. What else? We have for women who are pregnant, we are known, or in a call center, we're actually known to be working at graveyard shifts. But if we have pregnant women, we allocate special shift schedule for them if they would request. So that's one of the things that we're giving out to our employees. But yes, we do help out if there are cases like that. Nindot na, no? Kaya ka na bang na-agyoy ka ng special program, no? For pregnant women,
kung isang orasa ang ilahang gusto kay ngunto si ma'am nga kadaghanan no mga solo parents no tuwa na siguro na kabisi siguro kaayo no o sa kaning kuan unya naputay daghang mga estudyante nga nagtrabaho. So unsa man na siya ma'am kanang itagaan po na sila utang po na sila sa mga schedule nga Yes, we have a special shift for special shift schedule for students that are working with us. And they would request, all they just need to do is present to us their study load. study and their load. Yes. Kung tinuod ba yun, no, nga kuan, kay mo nga ba itong estudyante na dugay ko man kay wa mo sugot akong supervisor nga mo usab ko sa ako ang kuan kanang schedule o ato din ang kuan pangtanon nga kuan yun di ay mag-request lang niya before siguro magpa-enroll makiko no arrange na daan siguro ma'am. Correct. Oo. They just have to ask the schedule, their preferred schedule with their supervisors and HR. Okay. May kaipod na, Miss Annabelle, because like ang paglaong nga scholarship nga gi-offer kani sila, paingon pa unya ni sila pud sa private sector no kay amo saluani nila ang ato mang pong private industry. So muna nga may itong mga gihatagan og oportunidad sa gobyerno ang kani ato ang mga ang kaning deserving poor but deserving students no. Then I'd like to ask lang pud si Miss ako ray padayon nga kay HR magud si Miss Dyan no. So kanang daghan ang population sa babae sa usa ka kumpanya naa ba na siya impact sa productivity sa when it comes to ingon ana? For our call center, since we're actually a customer-centered industry, so we find actually women as more emphatic, more compassionate. So most kanang effective sila in taking their calls because they tend to relate more with the customers when they're taking the calls. So it is actually Positive. Yeah, positive thing to be hiring women. Muna nga all women panel punta dire karon Miss Annabelle. Na-notice lang na ako pagsulti ni Ma'am Daisy ganiha sa iyahang mensahe nga dapat ang kalalakin and actually part sila no kay naa may male participation di ba Ma'am Hedda sa women empowerment kay para daw ma-empowered ang woman kinahanglan ang tabang sa empowered men. Kay meaningful change can only happen if both men and women no ang empowered niya. Ako lay pangutanan na lang po sa ato ang duha ka guests from the government side. Kaning ang naka-notice ba mo kay naman si Ma'am Hedda ganiha nga increase na nagkadaghan na more than 50% aware na nga na ay servisyong gihatag no kabalo na sila asa sila muduol ug nagkinahanglan ang mga kababaihan ug tabang. Pero does that mean also nagkataas pod ang gi-report ng mga kaso nga niduol ninyo nga kanang cases on violence against women? Magsugod ta ni Ma'am Daisy. Dili na lang kanina. Kay murag akong nabantayan nga increased awareness also leads to an increase in reports reporting. Actually, mo na siya ang Kanina lang mag-taste. kinahanglan ito yung Actually, mag-start ni siya sa ato ang gitawag og level of functionality sa ato ang desk no sa diya sa kada barangay. Tungod kinatay balaod nga dapat ang tanang barangay na gigitawag natong functional. So diri sa Region 7 natay total of moingon ka o functionality nato natay barangay diri nga 3,003 ka mga barangays entire sa upat ka probinsya. Unya ang atong total barangay nga na-assess na ang ilang functionality natay 2,874. Unya ang diri ang na-assess nato only Cebu province na ay wa makompleto nato og assess. No, but kung tanaw nimo gamay na nagpuwang. So kung yung po ka og level of functionality kanang report ni gikan sa DILG tungod sila man mo ay ahensya nga maoy gitahasan paghatag og technical assistance
sa tanan nga mga barangays o unsa pod ang functionality. So kung mingon ka og ideal, naa lang tayo mga 230. Ideal, meaning na ay sakto nga record, na logbook, na ay ganang meetings, regular. So, mingon ka nga mature is 1,434. So, mature and progressive is 1,076. Unya, ang basic is 137. So, with this data, makita nato nga naanagyoy opportunity ang atong mga abuse sa women and children nga kaduulan nga mga bawd desk officer diin ning nakaaghat pud siyang og taas-taas og naay cases nato og mo'y og bawty cases. So for January to October only, so naatay total of women nga gi-consider na to og bawsi cases reported sa PNP, naatay 2,055. Onya ang children 1,458 sa entire region ni siya, and then trafficking 19, a total of 3,532. So diri sa mga highly urbanized cities o mga probinsya, alarming pud siya kay ang daghan pud nato kay ang Cebu City Police Office naatay 1,002 ka mga cases total ni siya sa children, women o trafficking. Seka ang nag-unag yun ang Negros Oriental Police Provincial Police Office nga naay 1,144. So ang Cebu City murag maura sila, pero kung tanaw nimo ang sa Negros pod only 25 LGUs. Unya ang Cebu City natay 80 barangays. So makaingon ta nga grabe ang response sa mga abuse sa women and children, nga makaingon sila nga pwede na gyud minay mo protect na mo nga balaod kay naami kapaingnan kung kami maabuso. So Increasing siya na cases. ang kani, so sa DSWD, tungod kay naaputay data, sa 3-year nato nga i-observe nato, so makaingon ta nga decreasing siya kung maingon ka sa Haven, sa amo ang Center for Women. Kay pagka 2006 natay 190, unya pagka 2017 natay 114. So, and then pagka 2018 gamay-gamay na lang siya. Ang atong Home for Girls di na adya atong mga abused children no naatay decreasing pud siya, but pagka 2018 ni increase siya. Pagka 2017 ni gamay siya pero ni increase na pud siya pagka 2018. So, makita nato kung mayingon ta og equality manggod sa when it comes to education. Makita nato nga kaning among centers karon, kaning duha na mo, if provided nga ang ato ang family, ato ang mga kalakinan nga naa sa ato ang pamilya, kung ato asad nga matagaan, ma-empower pud sila, it could be the venue also nga siguro mo decrease ni siya ang ato ang mga cases nato. Mana nga sa DSWD ato pod nga gipahinusgan ang pag-empower nato o pag-reaffirm sa ato ang mga tatay na di ay naa sila role when it comes to drug-free home, violence-free home, naa sila advocate sila sa mga kanang HIV/AIDS nga dili gikan sa ilaha kundi dapat mag-educate sila sa ilang tagsa-tagsa kapanimalay unsaon nilang nga paglantaw sa amahan nga dapat i-protect niya. So spirituality, no, kay kung mayroon ka og spirituality karon ko tanaw nimo murag tabu sa lalaki nga mo join og mga inana. So atong gi-inculcate gyud nga ang spirituality mo na number 1 nga responsibility sa papa. No, sa papa, isip siya mo ay una nga gibuhat sa Ginoo. No, gibuhat siya sa Ginoo. Wala laing tao nga gibuhat sa Ginoo from soil, only the man. Kunya gidala siya dito sa presence sa Ginoo, sa garden sa Eden. So therefore, kung makabalo siya, nga di ay ang iyang role when it comes to spirituality, pagdisiplina sa mga bata nga walay violence, so ang gugma, ang respeto, ang equality. So makaingon ta nga, that's the time nga
nga siguro muminos na gyud ang ato ang mga pag-abuso sa ato ang mga kababayan o kabataan. Sige, thank you Ma'am BC. Si Ma'am Hedda, sa inyo ha, sa komisyon, Ma'am, very briefly, naaba mo'y nakita nga nagkataas kay sa DSWD sa Haven nagkaubos, no? Ang number nga natabangan nila. Sa komisyon, Ma'am. Well, actually, kita sa commission nagtuo nga may increase ang number of reports because they are aware asa patulong. So, sa una, gamay ra ilang ma-reported because bisa nahitabo ni sa pamilya, wa sila kahibaw kung doon na may malaban nila. So this is it. Because of the increased awareness among our people na naay ilang kaduulan, so mo na ang inisaka. Now, I have an idea, although dili ko musuplat sa ilaha, kay ila naman ang heaven. Kung nga nung nga mubo ang heaven. Because there are already so many non-government organizations that are into rehabilitation activities. Kaya mudool man na sila sa mo, especially if naa sila maghimo sa Cebu province nga area. And also because sa una kusog kay may patronize sa Heaven na may rescue, ang dali na mo doon bisag tungang gabi kay tungod kay murag sister agencies sa government Heaven. Now the Cebu Provincial government has already rehabilitation center. So, mauna, usa, we are, sakto. usa na din ha, plus, ang uban po na mo, nga mga daan po, among ipangita sa mga centers nga, na ay family or home-like atmosphere, para the children will be raised as a family. Dili ba ko nag-ingon nga ang Heaven dili family ba? Naamagoy sitwasyon nga, like for example, the first rescue operation, the most successful rescue operation on trafficking was in 2011. Amo yung gipangitaan og center nga modawat og babae ug lalaki nga magsuon nagkapamilya para dili siya magmawili o mamungkag kay kung nato na mo ibutan sa Heaven babae lain so sa others lalaki lain so we look for we search so much for a center nga modawat og pamilya so silang tibok pamilya diha now the eldest is already naa sa cruise ship kaya ni-graduate na siya college, so niya morang assistantship. Basta takot-takot na siya kung ato. The second child is already graduated vocational. The third is graduating come March, social work. Wala, ang uban, all the rest are in school. So muna ato ang ipangtingusgan nga, ma-raise good sila as a family that the family value will be instilled into these children. So mo na ang reason, no, Miss Annabel niya. Siguro kay murag sinyas naman nga wa nay oras Miss Annabel, I think no naalay sa ato lang tagaan og chance ang kada usa na nga muhatag sa ilahang closing statements. Okay, so later on, ang atong mga kaubanan sa media, pwede ra mong mangutana after we formally close our program. So siguro tunahon si Mary Dyan Pan, ang manager sa Human Resource sa Teleperformance, kung doon na batay mga kuan mang no, doon na batay mga panawagan or additional nga information tungod kay nindot kayo to no kaning ang gihimong kaning women empowerment workshop niya pito jud ka modules and nga kung sa dato nga maapit po doon tadi ay ang mga kalalakin ano nga unsaon po nila pag-empower ang mga kababayan. So Ma'am Dyan, thank you kayo ma'am nga imo ang parting statement or doon na ba kay additional info or panawagan nato no generally sa to mga kababayan. Well, we actually have a sourcing team to invite us for our programs or our hiring. We have Clive from sourcing, but of course we just want to invite everyone to be working for Teleperformance. So we're actually an equal opportunity employer. So we welcome everyone, especially the empowered women. Briefly. I'd like to invite everybody to apply and be part of Teleperformance, and
we actually have a lot of promos in line right now, exciting promos for all our new hires and agents and employees. One of this is our Meals on Us. This Meals on Us promo is we are giving away free lunch for 1 whole month or for all our hires for the month of March. So this is very nice, and you know, what better way to start a career than giving free lunch to all our employees, right? And also we have a promo called PP on a jet plane. This promo is we're giving away a 3-day, 2-night stay and good for 2, and a trip to either Singapore, Universal Studios. We also have a trip to Malaysia, Legoland, and a trip to Hong Kong, Disneyland. So these are exclusive for our agents for all our travel accounts. And we have hiring opportunities a lot actually at the recruitment hub. One is for our banking account. For our banking account, guys, we are looking for people with excellent English communication skills. It's our premium banking account, and this is actually our highest paying account here in Teleperformance. And also we are looking for agents for our consumer sales account. For this account, we are specifically looking for nursing graduates. They don't have to be licensed nor registered as long as they are a graduate of a 4-year nursing course. And as long as they have a diploma to present. And also all our other hiring accounts like travel, even local accounts, we are also hiring. So we have a lot in line. Okay, thank you. So dahil kayong salamat si Ma'am Hedda. Ma'am Hedda Largo, ang Executive Assistant sa Cebu Provincial Women's Commission. Ma'am Hed? Ganto sa atong mga tigpaminawan, I would like to say na kita sa Provincial Women's Commission, muatiman jud sa mga panginahanglanon sa atong kababayan, not only kababayan, even men nga magkinahanglan, because we are now into massive organizing para na sila'y daghan nga, mauminto ang ilang kinitaan, because a happy mama will also have happy papa and a happy family. So mo na nga itong gihingusgan ron. So if ever kinsa ganin ninyo diya maghuna-huna nga naumuntay daghan i-venture into something like productive activity, pwede yun mo maduli sa amo, and then we will assist and give you the financial part of it nga mapadayon ang inyong gusto nga mahitabo. Like even farmers, tricycle drivers, we have vowed to help them para musaka ang kinitaan. Ang mama di na maglisod-lisod kay isa ka man sa papa, because gender is entails both the men and the women. Okay, daghan kayong salamat, Ma'am Hedda. Si Ma'am Daisy Lor, ang ato ang Social Worker Officer 3 sa Women's Sector niya. Siya po maoy focal person. Ma'am. Sa family. Sa family. Oo. So I believe na no amount of money in the government better than restoring the family. Because family is the basic institution. And if we can see that unsay mga issues and concerns sa atong society, we can trace back the quality of the family. So that's why nga, ang pag-strengthen nato sa atong family mo ay pinaka-importante o dapat tan-awon gikan sa local government units kung unsaon nato gyud pagpatunhay ang mga tagsa-tagsa ka pamilya, inculcating values. No, kay mao na siya nawa. So, nga atong mga anak kung nawa diya sa atong mga kamot, so mao na siya kung unsa ang future sa imong anak dapat ma-trace back na giunsa nimo pag matuto, especially the role of the father. So for me as kanang family focal person, so dapat ako sang iawhag karon ang atong mga local government units nga atong pangusgan ang pag-develop sa atong mga tatay. So atong ERPAT kanang gitawag na to empowerment and reaffirmation of paternal abilities. No, kay doon na gid sila abilidad. Sometimes ang role nila wala lang yun nila matanawi nga di ay dako kay sila og papel pag-mold sa ilang mga anak since they are the father. So kung unsa ang mga issues sa mga kababayan, ma-trace back na nato yun sa quality kung unsa nga klase siya nga pagkaanak sa diha pa siya sa iyang pamilya. Okay, dahil kayong salamat, Miss Rich. Oo, yeah. Miss Annabelle, no, we would like to, before we wrap up ato ang live na program karon sa DYMR, we'd like to thank, of course, Teleperformance for showing their support, Miss Annabelle, no,
to women empowerment. Kay murag makita gid nato nga not only do they have the highest number of women employees also in the sa Philippines, no, nga companies nila, but also they're really offering a lot of mga workshops and mga learning activities nga mapadayon ang pag-improve, no, pag-develop sa kababayian sa ilahang kumpanya. And those who fail to catch our live radio program karon, you can still watch the delayed telecast nato sa Sky Cable Channel 53 ugma, no, every Thursday gikan alas 4 hangtod alas 5 sa hapon. So daghang salamat sa ato ang long time partner sa Kapihan, ang Sky Cable. So Miss Annabel, Daghan kaayong salamat no sa ato ang mga bisita karong buntaga, especially sa Teleperformance through Mr. Jason Morata, no? Ang dugay na gyud unta ni ug karon natigayon na gyud ta aning panahon na. also Miss Annabel, hinaot dili mo first time na to and the last time diya. Okay, so daghan kayong salamat ug ato lang yung kutloon no ang mga pamahayag nga ang usa ka malipayong anak, usa ka malipayong ginikanan, usa ka malipayon nga pamilya ug ang pamilya malipayon mohatag pud kini og kalambuan sa ato ang nasod. So maayong adlaw kanatong tanan.